Enemy spotted. Hey yo, what's up guys? We'll be unboxing an earbuds called QKZ AK6. The color that I select is green, and this is their store from Shopee, Popcorn Philippines JNT. So let's try unboxing it. So here's the unit. The packaging is they just put it in a bubble wrap. So let's try unpacking it without damaging the unit. So kuan day ko guys, no, cebuano day ko. Sa mga cebuano diha nga ganahan og music, mga bass heavy nga music, sa ako mga natan-aw nga ubang reviews kay mao din ilang kuan ganahan, no, for only 304 pesos. So i-open na nato atong unit, no. Before that, tanan nato ilang box. So mao din ilang kuan, no, mao rin ilang box. It is QKZ, the future of audio, high-res audio. Mao ni ang sides, ana, Chinese. So kana murag wala na ilain, no. I-set aside na nato. So kani mao ni ang case, rugged siya, no. Medyo di kay siya baga or bugat, pero okay na siya, pwede na siya makasulod, no, sa mga gagmayng bag. So ang first of all, mao din niya ang katong plastic para sa likod sa atong ears. And then, sorry guys, akin ang mga iro. Oh, nice. Before this, tanaw sa nato unsa pa ang laing mga nasa plastic. Kada siya yung mga additional earbuds, no, mga earplugs. Kani siya. Murag sa kani gibutan diri mo ni ang medium. Pre-install siya daan nga medium. So inside the packaging, mao din yung mga sulod guys. The unit itself, large earplugs, and smaller ones. And also the microphone clip. So set aside sana nato. Ang next is ang unit itself. Tara nato, no. Guys, ang quality sa kuan, sa murag kuan kay siya, rough kay siya, no. Dili siya smooth. May pagka rough siya gamay. And naa siya yung microphone. So before that, i-test na to niya ang microphone, no, kung say kunindot ba ang yung tingog. Nya sa iyang kuan kani headphone jack na siya protector, no. So kung mawala niya, wala nagi kay cover sa imong head 3.5mm jack. Correct me if I'm mistaken, no, kung 3.5mm jack ba na siya. So let's try it out. Let's put it in our ears and
try na tong music. So hello guys, mo din iyang kuan mic test. Atong i-test ang iyang microphone. So kuan na tong flash o sa no kay haya kayo. So inani mo din siya guys. Sorry sa akong kuan guys kay kuan gubot kayo. Medyo gamay kog ears pero sakto okay raman. Di man kay siya dako. Murag sakto ra para nako no. Hey, sound check mic test 1 2 3. Mao din ang tingog sa iyang microphone. So human ani ato is check ang music. Tanaw na to kung tinuod ba gyud ang iyang pagka-bassy. So let's try it out. So mo to siya guys, na-test na to ang iyang mga bassy music para nako worth it kay siya guys. For only 304 pesos. Dala na siya sa shipping no. Yeah, ang link sa asa na nako napalit, ibutan nako sa description box nasa ubos. O ang mga ganahan ako ani kay usa na to. Okay kay siya sa mga song mga bass heavy kayo diha. Pwede kini ninyo. And sa kaduha, ang iyang microphone okay guys, pwede kayo mo magmukbang ani guys. So ako din ipakita ninyo ang microphone no. So mao ni siya. Naka full volume na ni siya. Kung i-switch down nimo mo na ang volume down. So imong ipataas siya volume up. So ang kaning the next button is play and pause or skip track. Double click na siya no. And lastly, ang dili na ko ganahan no kay ang yang ear tips. Ako ni siyang giilisdan sa katong small nga ear tips. Nya pagtaon nako ato kay galisod ko og sulod kay ang kani nga small nga ear tip kay gamay kay siya lungag kani siya nga part gamay kay siya nga lungag. Much better kung ilisdan ninyo og kantong mga memory foam. Mao to nindot kay nga tingog kuan pa mas solidate pa ang iyang pagka bass heavy gyud. So guys, this is the QKZ AK6. Worth it ba? Para nako worth it kay siya guys. Like what I've mentioned before nga bass heavy kay siya for a affordable price. Sa mga Bisaya diha, please like and subscribe, comment down below kung unsa atong i-review sunod or kung namo ipa-review, just send me an email or just comment down below. So diri lang sa takutob guys. This is my first time unboxing. I hope makasabot ra ang tanan. So thank you guys for viewing and watching my channel. Please like and subscribe. And peace. Spread love and keep safe. Bye-bye.